3.5 milyones pesos nga balor sa high-grade Cebu ang nasakmit sa mga ahente sa National Bureau of Investigation Region 7 dito sa lungsod sa Liloan kaganinang buntag. Ang 500 grams nga high-grade Cebu nga gisulod og malita gipanag-iya ni James Okwodili Uyane, ang Nigerian national nga nasikop sa NBI na itong Martes atol sa ilang buy-bust operation. Alang sa report, ining labing uwahing kamatuuran o sa nag-anam nga kalapad nga illegal drug operation sa Kabisayan, Dennis Tanok, Suginlimi. Gihapnig ni Attorney Bernard de la Cruz usa sa mga agents sa National Bureau of Investigation Region 7 kining 14 kadagkong pakete sa gituhuang high-grade shabu nga gipapilit ni ining cardboard nga sama sa ilang nasakmit gikan sa Nigerian national nga si James Oyane. 350,000 pesos ang balor sa high-grade shabu nga ilang nasakmit sa gihimong buy-bust operation ni adtong Martes sa gabii. Apan kaganina, dugang 3.5 million pesos nga balor sa shabu ang ilang nakuha human matultuli sa NBI ang gipuy-an ni Oyane. Matod sa mga sakop sa NBI nga daghang address ang maong Nigerian national apan pinaagi sa usa ka tawag sa usa ka concerned citizen, ilaging natultulan kaganiyang buntag kining usa ka apartment nga nimutang sa Purok Tambis sa Barangay Yati sa lungsod sa Liloan. Matod ni NBI 7 Regional Director Attorney Antonio Pagatpat, ang kapuyo mismo ni Oyane maoy mitunol sa shabu ngadto kanila. Ang mga kontrabando gisud og maleta. Kasi napanood daw nila na sa TV, they were so worried, so sinurrender mga sa agency natin. Nung dumating yung mga agents natin. Sa iyang baggage nga lock. Nakalock niya? Lock. Voluntary surrender sa mga NBI. Nay ingon si attorney kanya, nay nakapindot daw, diri nagpuyo. So the next thing ako, nanuktok sila. Si Santillan lumad nga taga Madre de Dios sa isla sa Bantayan, nga naila-ila sa Nigerian ni adtong tuig 2010. Mato ni Santillan nga wa siya'y kalibutan sa illegal nga kalihukan sa iyang kapuyo, kansang iyang gisaligan pag-ayo sa wa pa ang hitabo. Di man ko tinghalabot sa iyang mga gamit. Kay we have the respect man each other nga iya to ako ni anak. Usa ka real estate broker sa Santillan nga dunay unom ka mga anak sa una niyang bana nga langyaw gihapon. Wa sila anak ni Oyane, apan mato ni Santillan nga nanag-iya og mga apartment sa Oyane didto sa Nigeria. Kapungot mo'y iyang gibati karon. The trust that I give you all the way, even though whatever people said, I never listened to it, but I don't know why you did this to me. I am so nice to you, but look what you did. Dennis Tanok, News 5. Sikreto ug labok ang Nigerian nga si James Oyane. Kay bisan ang iya mga silingan sa Yati Liloan, wala magdahom nga nalagbigit kini sa pag-distribute og high-grade nga shabu. Ryan Sorote, Suginlimi. Wala jud ko kalibutan na ako nisalig na jud ko niya. Wala jud ko kalibutan sa iyang mga gipangturo. Gawas sa kapuyo ni si Susan Santillan, lakip na nahibong sa sikretong nga bulgar kabahin sa binuhatan ni James Oyane mga silingan nila. Gani, nagpunsisog sila sa gawas sa apartment aron masuta nga tinuod bagyod nga tig-supply og shabu ang silingan nilang langyaw. Okay raman kayo na siya, sir. Nasa okay raman kayo siya. Natingalang ni anak niya nga sa karon nga hitabo. Ay kanagid ang amo pagkasilingan diri sa wagi ni magtuo nga mao na iyang negosyo. Apan ilang gibutyag nga matinganan lang sila kay mulakaw kining tungang gabi ug magdala og sako. Samtang batuon ni ini amang iro bisan ug wala kini manghilabot kaniya. Pero nagihidayon nga kanang tag alas 4, alas 2 kadlawon maglakaw pag na siya diri sa among may nataran o adto bas kilid sa karsada. Yung negosyo kay maglakaw na siya, sako ra man ginayan dadon na kanang mga kurtina ba murag yung gusto sa sako. Na maglakaw na siya kanang yung tungang gabi Gibuteg usab ni Berlinda Custodio nga gitripingan ang iyang anak babae nga nag-edad og 13 anyos. Matud pa nagihagad ni ini ang iyang anak nga maghilawas. Katong nagpasalida sa X taas niya akong anak din magduwa lagi kay mga di pa ba yung hingkod nga daga. Iyan di panawag karon mo mo duol na naog sa ning gawas di sa gate kay iya gintawgon ang bata kay magig anak siya magig 6 siya nanagan ang duha ka bata. Pero wasad na nisumbong sa amo ang iyang gisumbongan kani kung ulitaw na mga silingan.
Gireport na ning Berlinda ang mga insidente dito sa DSWD apan sa ilang pag-atubang gimakak kini sa langyaw. Ya wala raman to kay di man gid sa mo angkon. Di man gid sa dinay man gid sa wa na niya gibuhat. Daghan kay isang mga card gipakita nga mao na mga presidente siya sa kuan man na. Oto wala lang ni. Hantod karon wa ginaabot na mo nga. Nga ipatawag sa siya wa gyud. Ni anak na lang ko si daen na lang ay maabot na ang panahon na. Ryan Sorote, News 5. Wa magpaalkansi sa NBI ang kapulisan kay human sa taas-taas nga panahon sa pagpakabutabugol, gihingusga na gyud nini ang pagpuo sa nanamligya og illegal drugs sa barangay Camagayan. Kaganina, gisugdan na og raid sa Cebu City Police ang mga drug dens sa Camagayan nga moy sag sa mga adik nga tiggamitan og dubain. Jinky Bargio, Sugin Limi. Pasado alas 11 ang tak na kaganiha subling gironda sa mga sakop sa Investigation and Detective Management Branch kon IDMB ug Theft and Robbery Section kon TRS kining hagipot kayo nga dan dinhi sa barangay Camagayan aron pagdakop sa grupo sa kalalakinan nga giingong na maligya og ginadiling drogas. Kuyog ang News 5, gisaka ining pulis ang gitudlong drug den apan wa na ang target sa mong kwarto. Sa paghiling sa pulis sa area, iyang nakita kini usa ka sudlanan sa ice cream nga dunay mga syringe ug ampule sa Nubain. Mato ni Chief Inspector Eileen Recla, hepe sa IDMB nga base sa ilang monitoring, di gyud mawa ang Nubain sa barangay Camagayan. Gituhan sab nga dunay mga estudyante sa usa ka dakong universidad at bang sa mong barangay ang suki sa namaligya sa mong regulated drug. Nanay report nga niabot sa mong opisina nga some of students sa UB. Kanang sa atong hotline bitaw nga cellphone, it is always nga nagay mo text nga kuan. Ang problem lang nato usahay dili nato dayon mabalibit kay tungod sa kakuwang sad sa ato yung kuan sa area ba. Kaganiha gipusasan sa pulis kining duha ka mga lalaki kinsa akto untang mogamit og Nubain apan sila mimakak sa pasangil sa pulis. 21 ka mga syringes ang nakuha sa area, duha ka mga basiyo sa Nubain ampule ug laing ampule nga dunay paisod nga katunga niini. Uy, likod niya kay rinda sa platos ba? Ikaw ba mismo dili ka magamit? Sure ka? Ha? Gipasalig ni Recla nga dili nila undangon og operate ang barangay Camagayan hangtod nga mapuo ang grupo nga namaligya ining regulated nga drogas sa maong dapit. Jinky Bargio, News 5. Ang pagbubarkada o ang kalinghod sa pagidaron mao'y kasagarang rason sa mga batanon nga nagamitan og drugas. Apan dili kinibuot sabton nga kadtong hamtong na og edad luwas na sa maong bisyo. Base sa statistics sa Dangerous Drugs Board, kasagaran sa mga kaso nga may dangat sa mga drug treatment o rehabilitation centers nagpangidaron og 28 anyos pataas nga mga lalaki nga way klarong trabaho. Kaganina, tulo ka mga hamtong nga lalaki ang posibleng madugang sa maong statistics human sila masikop sa kapulisan nga nagpat session. King Perez, Sugin Limi. Inay dakpo ng gipangita nga hold upper tulo ka mga lalaki ang gisikop sa kapulisan sa Cebu City Waterfront Police Station human nasakpan nga nagpat session sa Palma Street, Barangay San Roque. Ang 53 anyos nga si Rogelio Aloha ug 35 anyos nga si Jaime Gastardo pulos residente sa San Roque, usa ka barangay nga nahimutang dol sa pier. Samtang ang ilang kapat session nga si Fernando Dirce, 49 anyos, taga Sitio Planganahan, Barangay Mambaling. Nasakmit ang upat ka sachet sa shabu nga gibana-bana mo balor og 200 pesos matag usa og drug paraphernalia. Gihimakak ni Gastardo og Derse ang pasangil sa kapulisan. Pag malaw hinita na rin palitan siya. Baka ko may itlog ang... Ang balaw itlog. Hinuon ang edaran nga si Aloha ni angkon nga nahimong lungga sa paggamit og illegal drugs ang iyang balay kay pito na siya kabuan nga namaligya og sabu sa ilang dapit. Magkulang ang trabaho ko. Akong mapaligatas. King Perez, News 5. Dili tanang operation sa illegal drugs ang nagmalampuson. Usa ka drug pusher ang nakaipsot sa mga tinugyanan sa Cebu City Intelligence Branch kaghapon atol sa gilusad nga buy-bust operation sa may barangay Kamputao. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Nakaipsot ang gipasangin lang drug pusher nga si Harold Solon atol sa buy-bust operation nga gilusad kagahapon sa hapon sa City Intelligence Branch kon CIB sa Cebu City Police Office diha sa Purok 8 sa barangay Kamputao ning Dakbayan sa Subo. Matud ni Senior Inspector Kate Andaya, Deputy Chief sa CIB, anaa sa ilang target list si Solon nga makahali na og 2 ka bultong shabu matag adlaw.
siya sa na based on information ko ano siya. Level 2 drug pusher na siya. Makadispose siya kaning duha ka bulto o 20 grams a day. Doon lang si matabangan siya. Human sa transaksyon, giingong nakabantay si Sulon ug nibalik kinig sulod sa ilang balay. And then namanage siya mo pang-abli ang portahan dito na nga wala mo. Kung kaning mga butang dito na siya. Basta na siya na. Dili na ko sa iya. Sa iya ng kwarto. Pero wala na siya din. Wala mo po. Sa liyo siya yung kadaghan ko exit. Nakuha sa kapulisan ang 13 ka pakete og big size nga gibanabanang dunay sulod duha ka bultong shabu, drug paraphernalia ug 1,540 nga cash nga gituang halin sa drugas ni Sulon. Mato ni Andaya, bisan og at large si Sulon, ila gihapon kining pasakaan og kasong pagpamaligya og paghupot og ginadiling drugas. Gibanabanang mukabat og kapin 50,000 pesos ang kantidad sa nasakmit nga shabu. Ray Pasaporte, News 5. Usa ka sindikato ang nagpaluyo sa negosyo sa ginadiling drugas dinhi sa Sugbo. Jenky Baguio, Sugin Limi. Karon lang hapon gipasakaan na og kasong kalapasan sa RA 9165 kung Dangerous Drugs Act ang 25 anyos nga nursing graduate kinsa gidakop sa City Intelligence Branch niadtong adlong Lunes human nadakpi sa aktong pagbaligya og iligal nga drogas sa Tres Bores, Barangay Mabolo ning syudad. Kaganiha nadawat na sab sa CIB ang resulta sa PNP Crime Laboratory nga nag-ingong positibo nga cocaine ug ecstasy gayud ang gibaligya ni Kenneth Rosales ngadto sa iyang mga customers. Karoon natin nakuha ang resulta na sa crime lab. So, positive ang result. Both sa katong ecstasy o sa cocaine. Tungod ining sunod-sunod ng mga buy-bust operations, ang hepe sa City Intelligence Branch mi kumpirmar nga dunay sindikato sa droga nga naglihok karon sa syudad sa Sugbo. Ang maong mga droga sama sa Nubain, shabu ug ecstasy nagikan matod pa sa Mindanao ug ang uban niini nagikan sa Kauluhan. Syndicate in a way nga lain-lain sila ma'am. So, nagit tayo na monitor. Nandun natin na monitor na. Actually, wala na every barangay. Nana sila eh. Nana sila eh territorial jurisdiction ba ma? Kumbaga sa mga business nila. Base sa intelligence monitoring, dili lang ang barangay Kamagayan mo itapukanan sa mga illegal drug users o pushers apan lakip na ini ang uban pang mga barangay. Busa gihangyo karon ni Chief Inspector Romeo Santander ang komunidad ug ang ubang ahensya sa gobyerno sa pakig-alayon sa pulis aron daling masumpo ang problema sa illegal nga droga sa Cebu City. This is not concerns only to one law enforcement agency or unit ma'am. So hopefully naman we'll be talking the whole law enforcement agencies ma'am in fighting this kind of problem. Jenky Baguio, News 5. Inahan sa usa ka 21 anyos nga ramp model midangop sa kapulisan aron mosumbong nga nabiktima yang anak sa drug pusher nga namaligya og ecstasy nga sinagulan og cocaine. Ang inahan kinsa nagdubili pagpaila aron kapanlipdan ang ngan siyang anak bitugan sa mga pulis nga sagad mga ramp models ang biktima sa nadakpan nga pusher nga si Ken Rosales. Matod niya, nausab ang lihok siyang anak sukad niya itong buwan sa Nobyembre gumikan sa drugas nga ecstasy. Iya kining nasakpan diyang iyang gidala iyang anak sa Tambalanan. Usa ka psychiatrist bitugan kaniya nga dunay gitumar ang iyang anak nga nakapausab sa iyang inistoryahan. Iyang nasayran gikan siyang anak nga sulod sa usa ka pension house nga nahimutang sa Dan Pilais sagad mo check-in si Rosales. Adto baligyan og patubaro ni Rosales sa ginadili nga mga drugas ang mga estudyante nga nagtungha sa usa ka dakong universidad sa Dalan Pedro Rosario. Ang mga biktima matud pa gipasaligan ni Rosales nga maniwang kung makainom o gibaligyang tambal ni Rosales. Gikalipay sa 60 anyos kinahan ang pagkasikop ni Rosales. Iyang giawag ang uban pang ginikanan nga bantayan og maayo ang ilang mga anak aron dili mahisama sa iyang anak. Iyang musulti nga unsay ang iyang kuan basta dunay gipainom sa ilaha nga mao to nga naghalo sila murag hallucination kay ako man dayong gipatan-aw sa doktor naghallucination daw gibinuangan ni sila painom nya nisulti siya nako nga mao na silang kaubana. Nya gingadto nako ang